Usa ni siya kanang kababae nga Magdalena ba? Kung sa kuan ba, bayaran. Uy, idol, ikaw mo na idol. Daan mi silingan. Ingon sila nga kana bitang singanan ning sigbilan. Sigbin, oh. Inga sa kami. Lipang ako naging sa sungko. Hey! Okay mga guys, so ano sa ang pamilya sa Tres Buacanos. So karon mga guys, ari sa ta sa tuang istoryang komedya. Oh, tatay sa version eh. Okay. Tinuod ni nga panghitabo. Kana mga istorya sa uban diha. Kinupya na kinamo tinuod yun ni hitabo. Mo ni kanindo sa Tres Buacanos. Kaya na originality. Oh, na originality. Unsa mo gina kay tinuod eh, pre nga. Ingo mo giga nga tinuod na unsa mo gina ni kita ko ah. Intro sa ako sa katahan. Okay. Oh, regalan ani ang istorya. Istorya nga puros komedya. Kung inyo kining paminawon, kamong tanan magpalibayon. Okay, di na pre. So, kini mo ang istorya komedya. Ang katong namino diha nga di ka relate. Magilom-hilom lang mo ha. Ang katong gibastusan, utong lang mo. Pero katong makayon, i-subscribe sa dayon. Okay. Karon, ang kini siya ang istorya nako, mga guys. Kuan ni sa pre. Usa ni siya kanang kababae nga Magdalena ba? Kung sa kuan pa, bayaran. Bayaran nga babae ba? Barayan. Oh. Dito ni siya nagtrabaho sa una sa Mungkira. Pero kini siya nga babae pre, labi yung kay ni siya. Pero kini siya nga babae pre, labi yung kay ni siya. Labi yung kay ni siya. Labi yung kay ni siya. Kasi ba murag sama-sama ni nila. Ay, kilami. Oh, kasi kayo puti pa yung kayo. Bayan, pre. Ang diferensya kay yungit lang siya. Mawa? Kanang lugo siya kalitok ba? Ang ihang mura bitaw siya kanang basta yung ito ang sukli ukli ano ba? Ukli, ukli. Ano ba? Tapos karon kay Rubo to nila. Rated naman kay siya nga kuno sa syudad. Katul lang kuno kay siya dito. Wala siya customer, wala sukli. Ni dayo sa probinsya. Naabot sa mga. Dito sa mga. Ano ka pre? Kay ba pilay bayad lang niya na to? Pila pre. 15. 15 pesos. 15 pesos. 15 pesos. Sabay di ganahan mo kana. 15 ra. Makaana na mo. Bato kayo. Pero dili siya 15 mo tawag ko to mo. Unsa man eh? Kinti. Okay. Oh, siya. Unit man siya. Mo siya dila. Mobo siya dila. Ang iyang 15, kinti. Sa kalami niya. Niabang siya usa ka payag. Usa ka payag. Gilinyahan sa mga ulitaw. Mga ulitaw nga matorpe ba? Kinti ra gud. 15 pesos lang. Makaana ka 15 Gaya pesos. sa nimog ingon ako. Apil ko linya. Lagi. Ang iya pa yung kasya niyang anak. Ang iyang trabaho dito, maghuwat lang ito sa kwarto, bilang karab, gana raw. Kinti. Maghuwat lang butangan mo balikin. Karon, gilinyahan. Na-timingan bitaw na pre nga. Doon na mga standby sa mga ba? 5 ka buok. Mga hubog. Sila. Maghubog tarumayo. Muadto taron ni kinti-kinti. Muana ta. Oo. Yang kasir ni kinti-kinti iya mga anak. Yang anak ba bata ba? Bata pasad. Ang kasir. Wa kay lag kwarta ba? Nagandam sila sa gatos. 5 sila ka buok sa tag 15, si 35 ray mabayaran. Wala ko ang sukli. Hatag lang ito sa gatos dai sa gatos na 5 mi kabuk imuhan lang sukli. Daw sa bata. Lipay kito. So din sila 5 rito. Garbihal kay nagpungasi oy. Pungasi lagi. Agi butangan na kayo. Sus paghuman pre. Wala na customer. Mana? Pagbangon sa inahan. Ana siya pagkuha na kwarta. Pikim niya ang sa gatos. Pikim sa gatos. Misuroy sa pagkaugma sa mo. Nagyaya siya. Pisti atay mo ako bil. Yung kwarta pikim. Laro ka sa dapay mo. Palalat day. Palalat day ako. Pisti yawa mo ako palalat ni piki yung kwarta piki. Pagkaugma. Mao kay po yung trabaho. Wa gyud siya tagam. Matuwat sa customer ito. Sus kini amo silingan nga ulit taong guwang ba? Ulit ang guwang na. Wa jud kasuway og anak. Taong guwang ingon din. Noy, tuay 15 pesos sa rito. Pwede na ka makaanak. Kaya jud ka may minyo. Sige dong maghubog ko dan. Hubog siya dan. Hubog.
pagkahubog niya, pre. Niabang siya sa babae. O, katong kinti-kinti ba? Kinti-kinti. Oh, dito, abang niya, bayad sa 15 pa. Sorry sa kwarto. Soda. Ang babae to, wanay bra, wanay panty. Ilang karto na no? Grabe chill ra kay ba? Tataw ni amor lang mo, ko abang ang li. Mga to, ayaw na. Ari, romansa ka? Ana sa sito. Uy, romansa ko. Pag romansa na dito, mura ragwa ang babae lagi ada lagi ano. Apirti na paninguha ni. Silingan ng tigwag. Gagos. Putol-putol lang ginawa. Oh, wa mo ji sounds pero wa ji kay na. Wait. Wala gyud. Sam ni mo raw kung nagromansa ni statwa. Tapos naglagot siya pre. Dugay na yang sinakyod ba. Siya pakiko si mayaw. Ang sounds. Yang giibot. Yung gibot niya. Oh, ibot niya. Siya bita nagipakang tinggil. Yana, kiti-kiti. Lugo na kalitok. Yana magpak. Ana lagi kiti-kiti li. Akay ko no. Ingon na sito. Inasan ami. Akay! Inasan ami. Okay mga guys Buangan ni kanang biyahe tag syudad no. Ano man? Mura kog nabaguhan og balik. Na Cebu City. Oh, syudad ba? Pero nga karaan mo ka dito sa una. Dugay ka na masayro. Abi nyo pre, sultin ako nyo ang nakaagi na ko atong naging gabi eh. Atong gabi ang daging gabi eh. Bitaw din ka nga. Dugay ka wa ka kuya Nagawat mo. man ko og drive sa modernization jeep. Kana bang mga bus mini ba? Ang mga aircon ba? Oo. Oh, di karon. Kay extra naman ko, di wa pa koy abangan. Nya, ang kapait ito kung wa kay abangan, naar ka tug sa kenan. Oh, karon pre. Ano ka sakyanan de? Pagka- Mura ka sa hotel ato kay Oh. aircon man. Pagkagabi lang daan, ngutan ako sa kanaan kay dito may parking sa gasoline station nga mong parkingan rayan sa musikenan. Dili ngutan ako daan sa Pamboy nga. Asa dipita inyong si Adre? Nga kana sir ko. Unya, sirado lagi na. Pangyoon nimo ang yawi dito sa cashier sir. Oh. Mao ba? Mao to ko buntagay mo. Ingo pod buntagay mi dire sir. Di karon. Buntagay man kuno di. Ngadto ko ako kana gamay kay buntagay na arang yawi sa cashier. Ngo ko nga CR ko Nada yon. na ada yun kay lisod kay dito CR yun. Lagi. Basta syudad, Oh. CR niya na. Di karon. Pag human ko pangutana. Sus, ang tinan pre, pagka mga alas 8:30 pre. Nagyaw-yaw man. Nagyoyo man. Kanang mo out na siya ba? Nagyaw-yaw. Siya pahis kayo mga tao diri kung ano man dong. Siya grabe gawa. Ano man. Siya gikan gid sa pultahan dol. Ngadto pa dong sa Inidoro. Kaigit siya. Nagkaigit na. Nagkaigit. Ano na? Mingon po sa driver. Niala po driver nga. Siya, ako ginagkalimpyo niya. Kaya ako may asahin na ning si Andre. Ano siya? Yaw-yaw siya. Siya, lagot ko yun. Ano siya? Gamap siya. Ni ato sa Nagsig. ipon. Nagsig. Gamap siya. Ni ato sa Nagsig. ipon. Nagsig. Yaw-yaw. Ingon po driver. Inaani ginidiri. Inaani ginirepita. Alim ko kay nagkailam ya. Inhanglan gato siya. Naubertika na gito siya. Naabdan ba? Nangayo ko to siya. Ibaw ka siya probato. Pre, nagpakiloy na gitong ngayo, pre. Ano nga, tagaytag ka na ang yawi dihan ninyo taon. Yung taon ako to ba? Musa, mao din ang anan tinan, mao din ang pangintaon ng taon. Grabe na itong kalibangunay ko. Ilapan na ninyo yung CR. Dito nyo ilap. Isa, inaanay mo gunidol. Ug di na mo ilak ang tao sud gawas. Di na mo mailhan ko kasi nagamit kay inig. Gamit ninyo, sundong na mo naglimpyo. Mabitutong ang pagkawas niya, gisunod na naglimpyo, nagkaigit. Ano nga to sa di inidoro. Di ni ana na po ko nga. Di na sagi ko mo siya ron kay pamanggawa. May ko ba nga mo pero paglimpyo niya. Mo to kumpiyansa kay ko. So, Plano sa sure mo sa kaigit sa oh, gamo. pagka uli na pag out na day atong tinad, idaman ang yawi. Oh no. Ang yawi. Wala sirado ng CR permi. Sirado ng siya pirmi. Di tugos dito ko si kanan. Pa-aircon pa ko dito kay sa ini aircon. Bugnaw pa Tama na dito aircon sa. Bugnaw kay. Tugop. Tugop. Pagka mga alas 2 sa kadlawon. Nagbuhok ng tiyan. Oh no! Nagbuhok ng tiyan ako. Ay ko pag di magay na may CR ana ko na may CR automatic pangayoon mong yawis kasir na ade na. Ako'y problema, relax na kayo. Pag pangandar na sa mga sakyanan kayo mo biyahe, nagpaabot ko sa mga konduktor.
titing kahoy ba? Kaya sinyo kalibang ko na ko ana ko. Siya te ko pada doon sa kanan padung ato sa terminal nga linyahanan namo. Mo to. Berti na magisikita kung tiyan, wa pa man. Awan to ko sa kasir kung ano na ko si ane ko. Pati puno asya na nawawa ko kalibang. Anak dito. Dong. Umako sa Yahweh sa CR dong. Wala ba ako? Boss, asam itong tinan nyo na libyo CR eh. Ni out naman gani ha. Ang Yahweh asam na ibili. Sa adto na ibili sa gwardya. Di ang gwardya dito naganaana sa bangko. Tug. Ako ipukaw ko. Chip. Chip. Anang gwardya. Uy, idol. Limongan. Limongan ba? Uy, idol. Ikaw mo na idol. Uy, idol. Ikaw mo na idol. Uy, idol. Ikaw mo na idol. Niko. Yahweh sa CR Chip. Kaya ba ako sa Tomas Borja? Wala ba nako to sa iro? Oh, yana siya na. Nadul. Kita na paggabi sa tinantul kay namin nagkaigit. Yan kay ang Yahweh kay aron nga ikabuntag makontrol niya kuan ba? I-duty pa to niya mga alas 4 dol. Ana na ko ay inatay. Asa mo libang ni ron. Ana ko. Nya kini bago pa ta syudad, wa ko mosuito bag asang libon. Pulos na mga bilay, mga balay. Ana na ko. Hakbay ane. Okay. Naamay basurahan dito, sa kilid. Dili ko. Simpi na ko ito. Sus! Tanaw ko sa kamera sa CCTV. Kaana man. Nandito. Gikan sa 7-Eleven, nag-ana man CCTV sa Ingpan. Patiklarong na ako na mao ba pagdawat raman ako driver ba? Nagpapadlong ka na yan. Padlong ko na yun. Ana dito sa gwardiya ko. Chip, kini mga CCTV ha, Chip. Kana ang pangsyon ni Chip. Ingon ni siya. Naam ginadakpan ano to sa gabi dire gilubag ang nubilag maayo gipugos ba ana ba? Dak. Nahuba. Ay ko ani mulibang ko ani. Dakpan ni ko ani ako imawaw ani. Lagi ra ba ko? Ang sabi buton dip. Anak ko kaya sir sinyo kung na ako nga ipdad on lang mo sa kanan, ang kita may kalibangan. Kasi am na sito dito siyudad. Hindi magipaka. Kuan ay ko. Kautot naman jud kay ko di. Utot ko. Wala na nag-utot. Pag-anan ko, himbugat man ako. Hindi na ko kot. Sus, dako kay ni yung una. Kariya mo yun. Pag-ariya, di anan ako kulubot. Anap. Ibuhan kayo nang yun. Dako na kong kamot, akong gisodan doha. Para hindi mo dapat sa pre pag akong tae. Oh! Ew! Dude! What the f***? Paguman ha. I am disgusted. Libang ko, libang ko sa kumkum. Oh my God! Maligo sa kakumkum na. Pag-ana na. Dako may gaya. Kalis ko yun. Gibuhagay na ko, gaana ko. Bitik na ruyo. Help me! Help me! Ngita ko tubig ko. Chip, gaana ko ito. Chip, gaana na ko kung kamot kibawag kayo. Chip, naitubig Chip isa. Asa man doon? Ano Chip? Anong gano'n? Nagautot ka. Ay, tinoon din nakita mo. Yun ang kinikita ko. Ganun ka doon. Bangkuha ko naman nagautot ka doon. Mabay tubig diri ito pagkasa kudaan ba? Mabay tubig diri. Siya, papalagi abdi siya doon. Wala namang tubig. Atay, manip. Kita ko, busita naman ron sila sa kanaang. Busita naman sila naman ron sa kanang 7-Eleven. Kita ko mga nilabay dito, gisod. Pagbantisan ako kung kamot. Nana, kuha ko sa motor sa Inmax. Gisugat ko sa inyo. Dugaya man kay. Atay mo nga. Dugaya man kay. Ingon nga sa inyo. Naglakaw ko ko. Huwam ko ng sugata. Inko, asan siya diri? Nga naman, kalibangon ka? Inko, kalibangon ko kanihara? Sana maho naman kang tayo. Masagip ako, nagwantis ako.
Sita, muna nga ang sitwasyon sa syudad. Grabe yung pagkalisura ko mga kay CR nito na pita. Kay git-git ka. Kay giti-giti na mga driver. Pre, kini nga ko pre, tinuod ya pre kaagi pre sa Mindanao pre. Oh shit. Here we go again. Mindanao. Oh, kay di ba ang kanang dito sa Mindanao sa unang panahon pre. Bisig karon mga natibo dito. Dain kayo ang sus. Ika rin, nitibo nga, nitaliwalag na sa inyong grupo. Dili sa kolektibo pre, Bisaya man ko kay taga dili Oo, mo lagi. karon ang silingan. Natao ko. Taga Cebu, sa Cebu ko nung sinatao, tao din eh. Ay, putlan niyo akong istorya kay tinuod yan niya kaagi. Isintidol lang ko sila ba? Tinuod ba giba ng tao? Ang dito bitaw sa amo pag kanang edad pa na ako mga 15 pa akong edad, bitaw pa ko ba? O pila na edad di mo rin. 14 pa. Ya, bitaw pre, tinuod na pre. Grabe silingan, ingon sila nga kining kana bitang usingan ning sigbinan. Sigbin, oh. Sigbin niya. Ang sigbin, Iyaw ni. naa sa day ang sigbin, naa di kunoy panglibunan, naa sa kanang udto nga sigbin nga maayo. Sa may aron, sa may aron. Oh, udto sa mga aron. Sa may aron, wata kay baw na sigbin ron. Sa gula to. Boy, siguro. Sa may aron, wata kay baw na sigbin ron. Sa gula to. Boy, siguro. Pero tinuod na pre. Lagi, lagi. Tinuod dito na. Kaya ang kanang panlibunan day kuno pre. Ug maunay mamalbal. Ang tuyo anak mga buntis. Tinuod gina. Karon, ang kanang dili panglibunan, ang tinuod ana ang dili na siya mamalbal, ang mukhaon siya uling ra. Kanang panlibunan. Dili. Kanang di Ay kumpiyansa pre. Dili pa Uy, ay kumpiyansa pre kay basi na aron sigbin dia. Basi makaon karon sa sigbin. Iya, pre, tagtuon nimo uling ko. Ana na siya pre. Tinuod kini siya nga istorya kay karon nya naglalis man gid ang mga tiguang nga ingon nga kuha nang di na kuha sigbin. Kapaylo bitaw na sila pre. Kapaylo ba? Sa panglibunan ang katong Kapaylo. Ang kato sa din kanang mga tagiyana sad na gini sa mga abilidad nga kanang mo tukar ang ilang pang ungo ana ang mga buntis tirada. Sus karon kay naatol man ngang naibuntis nga kanang 5 ka buwan dako na biya na. Diya. Oh, sus. Ato siya dito ana mga alas 8 sa gabi. Natinga man ang muslingan nga ngano nga ang ato nagtutok man na ana ba? Murag day nagbugno dito sa babaw ba? Sus, at ingon ang mga katong tagiya. Sa karon di naog. Di naog siya. Pag naog kita siya sa at ito nga mga tao medyo pre na sa kuan. atok. Oh, tagkang katong tagiya sa sipin ba? Oh. Nagsigig umbaw sa kuan Buntis. siya. Buntis sa badi na. Nya kay ang atop biya dito kay kuan biya kanang kugon biya dili biya ang anisin. Oh, pugol. Ana kung ang katusang nagkuan ang katusang nagkakita silingan kay Maroko yung sa kayo. Agi tuol niya nga to. Lisan siya kay sa man ang bongbong ni ani kwayan ba sa. Oh, sa. Yan ana mao day nga nagkagubot ang ungo dito puli-puli gid sila hangad kay nagtilaw jakay man dito. Ang kuha nagtilaw jakay lagi pre. Lubot sa kuan ng bana. Oh, buntis po. Tipunan pa yun. Atong ungo ni ana ako diya. Pangilog sila pesto ba kay kano lagi mahuman ba? Oh, ang usab sige kuno tuwan niya. Ang kanilang ungo kung kanang tiguang na ba tong ungo pre? Kanang tagiya to sigbin ba? Di man na mamanti. O di man tiday. Oh. So bugoy mo sa katong silinga na mo nga usay tinuod gyud kagib. Isulti mo siya. Pater man ako ag buhay pre. Sigon ba? Ana di ko maanay ko pre. Oh, murag katong bayo. Oh, anak ta siya. Pam. Sakta ta siya kinihinay dito. Sige, duwag rin. Sige, kaya na. Sakta ta siya kinihinay. Dalis mo kayo. Aga ng sayal. Tanaw yung putok. Hato siya! Pautong siya na! Hato siya! Hato nga siya! Ako siya pilin! Yung siya, nunggap ka! Ayaw, nunggap! Ako ano pisto, dre! Yung siya, bahala ko mga pisto! Basta, kagupot kaya ang babaw, ang ungo, ang diri sa laom. Wasag kahuman! Unsa mabrihangat! Nilili mo! Le ikaw rin ka mao. Ana siya kay agrabihan. Kaingon lagi ko. Tinuod yung gining kage kay sulti man siya na ginang pag inom-inom na namo.
Ya, nakadunggod kay bantog man gyud to siya. Wangan mo, binunga ka mahadlok to bay. Sa atik bong tigong pero lami-lami ya pun kay. Kuan man kanang tikputi masad. Oh. Mao sa lagi mga lawas sudan nila. Hindi maungo ni pohon, ano yun, mga buntis na. Kini mo magtuwan siya asa pa ni siya watang. Butangan gyud ako. Kasi kasa man ni Pero mga paminaw mo pre. Pre, paminaw mo pre kining mga bayhana pre og imo ni siyang turjako na naa sa huyang nga katre. Ini kabali sa katre nga maadto na sa yuta ya si Tutong Tugsok mo'y kapare sila kay moingon pagka babae ani nga ayaw sag barog. Humanon sila to dire. Minam na mo. Murag di kay kabalik, pre. Ah? Murag mawa na ang babae. dagan. Grabe ha. Ano yung nauna ko si Sigben? Ay! Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Para mo'y laging swabe.